Katulugon ta, pero di ta katulog kay stress man ang atong huna-huna. Daghan tagi huna-huna nga mga utang. Sus ko eh. I want to rest my life in the credit or in the debt, ambot sa English anang mga yawa dira. Yeah. Mahirap talaga mag-English, no? Pagka nang taga-bukid ka, hindi ka sanay makipag-usap sa mga English ng mga tao. Ganon. Mas gusto ko tumira sa bukid lang, simple life, wala kang iisipin, na ganon. Wa na. Nagkiat-kiat na ka dito. Grabe dyan yung mga tao karon sa Pilipinas. Grabe naka-hyper ning mga tao sa Pilipinas. Mga chismosa kaayo, Diyos ko. Sabi na sa among lugar. Gikan lapa-lapa. Hangtod imong ulo. Muray tanaw nila ba tutukan ka na mahila. Sleep na kay magpabuang-buang sa si mama dira sa kamera. Lugar nga wa ko'y kaila para walay magmarites ba. Kay maka-stress sa utok. Nang walay nakaila sa ako pagpuyo ra ko nga malinahon, nalang ko'y pagkaon okay na ko'y. Balag wa ko'y silingan, I no need kuhan ka ng mga tsitsi nga mga silingan, kanang mga marites o mga chismosa nga silingan. I no need kaliwali. Magpuyo na lang kung malinawon sa akong kinabuhi. So, peaceful pa ako ang utok, no? O ako ang life. Di pa ko kakitag kalagutan sa kalibutan. Yes. Kalas mapin na mag-gargar si mga finish talking si mama. Okay. Want ni mama mag-sleep ang baby. Good. Uy, bakit malaki yung camera natin? Aray ko akong tutoy pikas. Aray ko. Okay. Ayaw, biraha akong tutoy ba kay. Aray. Nak, diba baby, kainit yun ni mo. Nak, di pa inuman ta kag tambal karon ra nak. Ano mo man na ni ubos yung kalintura. Ito much hot. Very up ang iyang fever. I give you medicines, huh? Why you still hot too much? And also I give medicine, I put also the Panadol syrup. But he is still hot for his fever. Wawa ang baby, oy. Wala mo signal si Lolo na patambal. Ang atong to, Diyos ko. Ba, pwede makita ng atong atsngals, ang atong mga atsngals sa atong mga tsotsoy kay di takas 12 daw. Di saka 12 sa atong yetzel. Kalas i-remove ng blanket kay too much hot empty. Too much hot. Miskin ang baby nako. Ang akong baby, takit sa akong baby, oy. Takit sa akong baby, oy. Where you go? Where go ang baby ni mama, Baby ni mama, ang so kukuyot, osod. Taka-cute, osod sa akong baby, ang mouth ni mo. Di ang kakak ba din mag-come inside sa imong mouth pa din? Ayaw, anak, makita na akong atsngal. Bawal makita ang atsngal ni mama kay... Anong baby? Baby na ako, Baby na ako, nga. Palanggi ni mama. Baby ni mama. Okay. I-remove na ako imong eyes.
I-remove na ako imong eyes. Gusto ka tanggalon na ako imong mata. Don't eat your kuan feet. Don't ask me, brother and sister. I no need now. Dili pa ko gusto na kay manghod. Kay, yun sa, mangayo na kag manghod, ha? Mangayo na kag manghod, ha? Wala pa nakamove on si mama. Mangayo na pog manghod. Ay, Diyos ko, ngayo manghod. Ngwebe di ba? Mangayo kag manghod na. Mangayo kag manghod. Mangayo kag manghod, kainit na mo. Nagkatawa-katawa si mama, nabalakot si mama sa baby. Kaya pila na kaadlaw ang kalintura. Pila na kaadlaw. Where is your jawali? Sayed, where is your phone? Where is your phone? Dawar your phone. Dawar your phone. Give me your phone. Where? Where your phone? Where? Give it to me.